Hello, maayong pagpaminaw din hinapod sa Bisaya Podcast. Kinapod mong hikala na si Barok. O ang imong maanyag na amiga, si Takia. Kumusta ba yan? Kumusta na po bayan? Sa atong ligaya ka? Nagunsa mo karon diha? Nangiudto ba mo? Na-board ba ka tungod aning pandemya? Nangiudto ba mo? Na-board ba ka? Na-board ba ka diha? Gahigda ba ka? Gakaon-kaon na pod ka? Unong na! Kasi sa social media lang na ba yan? Social Ano ba yan? media. Oo, nagsigtan-aw og TV. TV or Facebook or Twitter ba karon or unsa ba Instagram ba karon nga maunay mga lingaw na karon sa mga tao instead na manggawas Mas increase siya no, ang paggamit medyo sa mga inana ng Tama. social media. murag ang imo ang kalingawan na karon kaninang imo ang cellphone, Oo, imong phone or phone. tablets or sana pa na diya laptop mao na karon ang kalingawan. Yes, sakto na takya. Naara ka sa Balay. Sa balay. Oo. Mao na nimong buhaton. Buhaton. Oo. Wala na. Dili makakagawas. Oo. Dili ka ka panumbalay, dili ka ka panchismis, dili ka ka unsa pa na imong hadra. Adto dito mo pakikaon, Tama. di ba? Makahalubilo. Dili na punta ka adto karon sa mga restaurants pa at the moment kay Yes. ang buhaton mo pick up ra ka kung magkaon ka, dili man ka kaon. makasulod. Yes, sakto, So, sakto na. Social distancing. Kini tama. social distancing daw kuno. So mao na karong amuang sa mong alin sanang alin Lingawon. Lingawon. Lingawon lang o tagaan ba o siyempre kuyugan. Kuyugan. Kana Kuyugan. murag nice jud kina na word ba yan barok. Kuyugan sa inyong Kuyugan. mga oras. Ubanan. Ubanan. Oh, Sa anak. mga kanang mga minuto ninyo. Mhm. Oo, kung Kung nananaw mo ka baka mo diya og Facebook ba yan or Instagram. Mhm. Ayaw kalimta si Barok og Takia. Yes. Tanaw-tanawa og paminawa. Ouch. Sakto na. Gusto dyan yung inani na crazy times. Takya, no? Oo, Medyo karon, oo. medyo nag-ease na siya karon, di ba? Correct, Medyo okay na. Pero naaman gyapon sa laing lugar nga medyo strict pa sila karon, medyo lisod pa kasta na makagawas. Yes. Pero at least na lang na anay changes. Mm. Murag na pa yung mga bago na nga panghitabo na pwede na Siyempre, kailangan makagawas. nila ablihan ang kuan kasi ang ekonomiya, di ba? Tungkol sa ekonomiya, kailangan na po dyan, di ba? Lagi. Mag-pump up. Tama. Diba? Abli na ang mga businesses, urban businesses. Kaya kami po, abli na po balik na po Open na po ito, no? So good na po sa amo medyo ang na... sa amo ang kalingawan para sa inyo Para lang mahinumduman na to ang ato ang mga kaagi sa una. Sakto Mga na. gagmay pata na unsa atong mga buluhaton. Yes, di Oo. ba? Katulad. Unsa atong mga nadungog sa atong mga ginikanan, sa atong Mhm. lulo ug sa atong lula. Sa ilang mga tago-bilin. Correct. Di ba? Ilang mga pabilin sa Oo. atong mga na still imagine pa Oh, natin, ano? bisag karon ato agyapong usahay ato ang buhaton. Yes. Bisag kabalutan nga dili dapat kay tinuhuan, Yes. murag mahadlok gyapon ta Yeah, nga buhaton. Kaya nga to ang huna-huna, sulti ni Lulu. Yes. Sulti ni Lula. Oo. Ana. Di ba? Mga tinuan, di ka kabalo kung tinuod ba yun ni siya o pamatak. Oo, makadumdum jud ko anak barok. Bot ko ninyo. Anak. Bote ko. Oh, pero makabutbut pa ka sa una. Makaingon ka sa imong mama or papa or sa imong lulong lula. Hoy, barok. Dili nimo na buhaton. Dili. No, Di ba? Sakto, syempre. Kaya, nagbutang naman guni sa atoa, di ba? Oh, mo lagi na pero dili makakaingon nga butbut na. Sa una, di makaingon ba ta butbut? Butbut makalula oy. Ayaw pakingon na. Tik ka lang Ayun. imong baba. Ay, sakto dito. Di ba? Ayun na. Sige, tumutan. Tik ka ta. Ay, sakito. Tinuod dito na. Tinuod ba yan na? Oo. Ano ba ang mga gamit ani kasi I don't know kay ipang warn or murag yatag sa para ipang hadlok sa atoa or something inana uy mo nana gawas-gawas. Labi ka igno si Lula ba? Mga balbal na. Labi ka igno si Lula. We, ilong dia Lula. Wala. Diba? Diba? Sulti ka na. Mausos, di ka nakasulti. Mas mahadlok biya sa una. Mao ni karon. Mao ni pagbabago or pag-o. Kanang
makita gyud nato nga naay kabaguan karon nga henerasyon og sa una. Lahi- Kay sa Uy, una, dili ka balo naagit- ang mga new generation di kay baluan na. oo, ana man siguro pero dili jud kasam lang sa mga remote areas, mga inana, mga bata. Probinsya. Oo, Ah, pero maugid kanang siya. mga bata na mga batan-o na karon nga nagdagko na sa mga dalang mga syudad, City. wala man kay nimo na madungog. Ay, Mm. sama na ay pinakubot raman mo na, Oo. nakulong man mo sa kuan gyapon sa sinauna. Sinaunang panahon. Panahon sa hapon. Oo. Pero syempre, Pero ay oh, mong napabilin sa imo mga sulti-sulti. Dala gyapon nato ni hapon dalaga karon, di ba? po. Pero tawa, pag imo ang sultian ng mga sulti-sulti sa una, di ba Mm. magkakatawa na lang ka? Yes. Kay bilog, gipuhat man mo Yes. na. Pero until such time karon pero until karon di gyapon ka kay balok mo. Tinuod pa gyud na siya o sakto ba gyud na? Hindi ka sigurado ba? So, at least makahibalo na ka na. Takong Kani but-but yun eh. But-but pero yun takong eh. question mark pagyapon na siya ba? Ako ba Siyempre, siguro? wala pa gyapon nimo siya na cover up ba? Kana ba Diba? kung sa man ato ang mga mahisulti ana sa una. Sa una kanang ang akong mas kon bitaw kanang matulog ka nga basa imong buhok. Di ba? Ingon nila nga mabuta daw kuno ka. O Sa una, kana maduog ka o- sa maduog ka sa imong mama ana sa una. Dili Unsa ko- man mo gibate? Dili Unsa man ko mo ba? matulog basta basa gyud akong Sumahadlo ka. Mahadlo ko. O, ako po ba sa una mahadlo Diba? ko ba ya? I don't know. Kamala ang tingali ni si mama. Si Oo. nanay. Uy. Sige, matulog galing ka. Sige, basa pa nimong buhok. Sige, Nga naman gumaligo o gabi eh. Di ba? Makalugod ka na. Nga naman maligo man yung gabi eh. Nga dili, kapila ko gano'n, dili maligo gabi eh. Kay, dugay mo uga ang imong buhok. Yes. O, Diba? tapos mo ingon pag dili ka maligo og gabi kay suyo po na imong dugo. Ano nga Sa vampira? I don't know. Basta nakadumdum ko. I don't know from Huh? asa na siya ako. Grabe na po na. Nakadumdum ko. Basta daw kung naligo og kuan kay suyo po daw kung imong dugo. Usa na? Usa ka? Na mga lapi. Usa na? Alibatok? Ba? Wala ko kadungog gana. Pero kana noong mabasa nga, maligo, tapos, dilugay, basa imong buhok, tapos matulog dahil ka, dili pwede. Dili. Kung dili pwede ko no, Mauli ubanon, yun. ubanon daw ka. Ubanon Sana. ka. Kana, ubanon. Ay, you know, siyempre, very, mahadlok po biya ka, ubanon mo sa tigulang. Siguro, kung dali. Tigulang, di Di ba? mo ka masugot, di ba? Kahadlok biya anak, bata ka, tapos iuban na ka. Di ba? Tama ka. Susina, nakala pong magkalok ka. Kanang kalok, nga basa imong buhok. Siguro ka mo, mga lalaki. Kay Oo. hilig man mo kalo, ako di Sus, man ma- hilig. Mahadlok kayo po sa una mo, hindi kayo kung mahilig og mga kalok. Ang ako ang nadungog anang magkanalo, magkalo, Maupaw. maupaw. Kana inoon. Magsigi og kalo. Mhm. Parin ang kung junior sa una, si kalo, upaw. Ano? Ako na, panog dago. Ano? Mo na siya, di ba? At mo na yung mga sulti-sulti sa ato, anan, toko ba ka anak? O bot? Ah! Ramantena, Bot na. ano,